Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Diyos ug tawo matuod, magbubuhat ko amahan ug mananubos ko, maginusol ako kay nakasala ako kanimo, dili lamang kay takos ako sa mga kasakit sa impyerno, kundili kay takos ka man, may gugmaon labi na sa nga tanan. Karon mahadangop ako sa imong kaluoy, maingon ni atong anak nga may mahusikon, og ihalad ko kanimo ang akong kasing-kasing nga masulubon. Magahinulsol ako gikan sa kasing-kasing ug magalaom ako nga imong pasayloon ang mga sala. Kung tanan, magalaom ako nga dili nimo pag-ayran ang mga luha sa usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaabsanon. Tugutan ako nimo sa pagtabang sa grasya tungod sa pag-ampo sa imong santos nga uyamot nga inahan o Ginoo namo nga si Maria sa Candelaria, kay aron sa gawas na kami sa sala sa gihapon, pagahimutan mo ang halad namo ni ining nobena. Hinaot ang ihalad namo ni ining nobena. Hinaot unta pagampo sa tanang adlaw, sa matag adlaw. Oray na mapuanguron ben magiloy-an o inahan na malumo, matamis nga Maria sa Candelaria, ikaw man ang paghatag mo sa kalibutan, ang timaan sa imong gugma, makatungha sa timaan sa imong gugma, makatungha sa dito sa Tenerife, maingon sa adlaw sa masiga sa pag-iwag mo sa kasiga sa kandila, sa kangitngitan, sa pagkadiwata, nakita man ang guanchi nga diwatahan, ang labing maanindot nga adlaw nga ikaptan mo sa imong mga kamot nga mahal. Ako maingon-ingon sa guanchi nga diwatahan tungod sa akong makasasala, busa mahadangop ako sa imong kaluoy, o bisan dili ako takos pagahinganlan ug anak mo, magalaom man ako nga isipon mo ang imo ako ug anak, dawaton mo ben nga mahal akong kasing-kasing, maingon sa nadawat mo ang kasing-kasing sa mga guanchi nga diwatahan ug pugngan mo ang kaligutgot sa Dios. Iwagan mo ang akong kalag nga anaa sa mga kangitngitan sa sala, sa kasiga, sa grasya, ug sa kamatuod. Tuguti ngay gayon ko kanimo ni ining nobena, ug kay ikaw man ang maayong inahan ko, dayan-dayan mo ang akong kasing-kasing sa mga galamhan sa imong kalag, kay aron takos ako makadungog sa tingog nga matamis sa imong anak nga Diyos nun, sa pagbindisyon nga palaran, umanhi kamo nga pinili samahan, kay aron dawaton ninyo ang gingarian nga taganan kaninyo kutob sa sinugdan sa kalibutan. Takos ako unta mahiagom og manaw sa kaanyag sa imong naong, og katamisan sa imong kasing-kasing didto ni adtong gingharian, sa mga kalipayan sa pagdaig kanimo, ug masubsob din ni ining walo sa mga luha sa mga pulong sa mga angheles. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, gampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Pag-ampo sa ikaduhang adlaw, o hataas imperatis o binuhat nga tanan nga sa pagtuo mo didto sa Canarias imong pagdutan,
kadtong mga pulo sa pagdaig pirmahan mo sa imong dugo nga imong gipagkapunuan nga pagaagakon sa usa ka diwatahan og nakasamad man siya sa iyang tudlo kay iyang susihon kung magsama ba ang mga tudlo niya sa tudlo mo. Idangat mo ako sa grasya, pagadutan mo ang akong kalag sa pagdaig aron dili siya masamad sa mga samad sa sala nga maoy hinungdan kay giula sa imong anak og Diyos nun nga iyang dugo nga bililhon ug aron makatawag ako kanimo sa pagpulos sa akong kalag. Maghimaya karay na inahan sa kaluoy, kinabuhi kinabtamis, ikaw gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga gihinglan ang anak ni Eva, nagapanghupaw kami, ug nagaagulo, ug nagahilak kami, niining mga walog nga luhaan, na namo mga lampo, ilingi mo kanamo ang imo mga matag maluluyon, ug matamis kanimo niini, pakita kanamo ang imo anak nga si Jesus, ang mahal na bunga sa tiyan mo, ay maangkop, ay malayon, ay matamis na Birhen Maria. Ikaw ang Birhen nga Diyos nun, o kalipay nga matuod, o Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bitud, dito sa pulo sa Canarias, sa imong mga kaluoy, daghang gayud ang mga nabuhat, katingalahan nga tuod, sa wala pa dito'y pagtuo. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bitud, sa mga guwanchig balaran, ang larawan mo nakita, o Gisus nila dayon, kung sa Diyos ka bangagikan, apanalugda man sila, kay buot ka tahuron tuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bitud, kung nakita na Manila ang imbong buhat nga Diyos nun, ang mga hari na nga to sa bantog nilang harianon, ug na naghalad kanimo usa ka altar nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bitud, Maria lunlun kaluoy, sa tao ka manlalaban,
Ikaw man inahang maanyag, ug sa dagat ang dalamban. O sa yuta ka mag-una nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Kinsa ba kaha kanimo sa minatuod mga muyo, nadugay ba sa pagdangat sa iyang mga tinuyo. Judit ka nga manluluwas, ug dalang panya matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Kabugason kagayuhod sa yuta nga pag-iwagon. Sa adlaw nga katarungan ang taong kalibutan, ikaw ang iya kahayag ug kasiga nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Hagdan ka manihakog sa mga anak ni Adan, nga nakadaog sa yawa sa langit nun nga kalanon. Ang imong tiyan putli sa Diyos higdaan nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Sa nakadaghan nakita sa Tenerife baybayon, ang mga sugang masiga nga ilang pagatan-awon. Gikan man kanimo kadto, kay suga ka man nga tuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Sa mga oras nga tanan, sa dako ang kaliphinamo, kay si Maria nga putli maoy man lalaban namo. Kami man gidad aniya sa ebanghelyo nga pagtuo. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Kami man Maria ihatud sa himaya nga matud. O Birhen sa Candelaria, sa dagat
masigang bituon. O bulan nga inahan na putli berhen sa Candelaria, halang doon nga reynas kalibutan, hinaot unta nga tabangan mo sa panabang nga makagagahom nga mga maningba kanimo sa Fiestas Candelaria. Reina Marias Candelaria, iampo mo kami, kay aron kami takos sa mga gisa ni Jesucristo. O Diyos sa Ginoo, nagahangyo kami kanimo nga tugutan mo ang among kalag sa imong grasya, kay aron kami nga makaila sa imong anak, nga gipanamkon sa iyang tiyan nga sa putli ni Maria, tungod sa mga pahanungdan sa iyang kasakit o pagkamatay hatod kami unta dito sa himaya sa langit, tungod kang Jesucristo nga Ginoo namo. Amen. Mag-amahan namo, maanakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Amo sa matag adlaw, iatag ka namo karong adlaw, o paselo kami sa mga sala, ingon nagapaselo kami sa nagasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, inunoalo asa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ka sa Dios, yampo mo kami makasasala karon sa oras sa kamatayan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan na tanan. Amen. O Berhen sa Candelaria, iampo mo kami, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi.